Hi guys, paklion na to ang panid sa kagahapon. Trya na to ni ma-memorize ba? At karong paklion, panid sa kagahapon. 15-21, magbilan min landit sa Subo. Isulong nila ang haptan, wala palandunga, lapu-lapu di ay andam na. Naghulat sa baybayon, sa away dili lupigon. Pagawas ni Madilan, sa bangkaw gipaulanan. At sila nanagan, namatay si Madilan. Maoy sinugdanan, kat sila gidungagan. Pilipinas gikolonya sa laong nga Espanya. Bahan di gipanaghakot o gidala sa ila. Kita ang gisugo nga mao ang kagiya. Daghang gidaog-daog, yuta gipanagilog. Ang uban gibilanggo ug giputlan sa liog. Tulo ka pari gilungguan nga walay kasalanan. Maoy sinugdanan, natukod ang katipunan. Ngud sa kumpisyon, nasayran ang katipunan. Rizal gidestero sa layo nga dapitan. Dito iyang gitudlo ang iyang kinaatman. Masakiton gipanag-ayo, butag bakul gitambalan. Unya sa hukmanan, Rizal gisintensyahan. 30 sa Disyembre, sa natad sa Bagong Bayan. Rizal ginabaril nga walay kasalanan. Tugon Rizal mo balik, kung ihatag na ang kagawasan. Sa niadtong bungkod, iglesia ang natukod. Mando sa Espiritu Santo, sa gamhanan nga tawo. Papilis ginahikay, sa simbahan nga lunsay. Tamay biay-biay, dili na makapusgay. Karon mikatap na simbahang Pilipino. Sa pulo sa Pilipinas, sa walay pupanagana. Ayaw ikaulaw, ikaguuli kumidya. Kay siya uban ka nato, siya karon